Sige ka ginuminom. Huwag mahimong trabaho. Sige ka gutang. Unya ikaw, ano sa mga kanaya? Napako ka. Ulit ang bali mo. Kanang kaulagan ni mo. Hindi ka maligo ha? Hindi. Ito ka tani. Kagwan ka. Samo ng tiktik! Kung sa'y samo ng tiktik, na-addict na ka ng Naruto, yeah, may pagmanagat ka. Kay, tagda na kayo tayo utang. Oh! Diya pa oh! Oh, unsa pa may mga langan-langan dira? Indog na dira! Kay, igos na nataan eh! Pagdali! Ay, sikilang langan dira ha! Muli lang kagoy ko ha kay, karatiwan tagkag kamantang man! Masa patay! Ang mahasog jacket! Muli lang kagoy ko ha kay, karatiwan tagkag kamantang man! May kuran din sa dagat! Saan na ako ni pagkuha ron? Ay, ng mga tawhanan ni kabalumang hugas! Ako pag di magkatiman! Ay, kinibangon ko! Ki! Sino itong mahas diri? Ay, kani. Kani na lang. Bunsa na! Eh, kanang kun. Bisuot na ako ni kay. Wala mang gugoy mas. Tanggalan na! Day maso! Pagdali dito, panagat kay wala na ba tayo bugasan ni gutom na kayo? Wala ganito shampoo, wala tayo bawbahaw na ganitaan eh! Eh, naaman niling uling sa akong naong. Kalagot. Lisod ko di maka-asawa tag-champion sa takalo. Nung, asa man diri dapit ang daghay isda nung? Madol ko no dong, kay di na ako madungog imong tingog. Kuanong ba? Asa diri nga side ba? Ang kanang daghay isda bitaw? Daghay isda? Daghamang klaseng daghang isda diri dong. Pero, kung gusto kag daghang isda, naa diri dong. Diha adong na lugar ang pinakabagang isda. Hold up. Oh, kana nung. Sige nung. Kay, niyan lang kay kong isda. Kusunada ka. Kana ra bagyo ang iryaha na ay mga sirena. Na ay mga sirena na mga butan. Meow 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 meow. Amati, meow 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 meow. Amati, meow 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 meow. Napoy sirena na mga bugoy. Kaliwa, kanan, kaliwa, kaliwa.
ni? Sa mo din natay? Huna-huna Ah! Sa Avengers! Dili. Ah! Pirates of the Caribbean! Dili gihapon. Mooning timailhan sa akong pag-adto ditong iriyaha. Ang akong kamot na putol. Ang akong bukton na putol gihapon. Munang muadto gihapon ka. Matugig ko. Dong, ayaw gyud dong paminaw sa ako dong. Tugig ko tay. Ako na to na imong Selena. Ayaw lagi dong. Matugig ko. Dong, pamati. Abangan sa susunod na linggo. Unsa man eh? Kaldero man eh? Dong, pamati sa akong gingon. Kisa ba ka? Tungod nimo. Wa mi ka iskam.